Kaming mga sundalo panahon ni Aguinaldo, 50 centavos ang simana nga sweldo. Wala kami problema, wala kami reklamo, ay di pa man uso ni ato ang pagbabayi o bisyo. Apan wala madogay nagubot ang among grupo, ay kalit nga nagkodita kini si Andres Bonifacio. Isulong na mo ang katsila nga gobyerno, aron nila makita ang among pagka-Pilipino. Wami makahimo o dita ay napagyas, unsaong sundang lang intaon ang among armas. Wami reinforcement, nag-iyahay lang miglayas, sa sok sa balintawag mi sok-sok mis unas. Ikan adto milihok na ang tanang kalungsoran, nainkwentro sa Tirad pa si Gregorio del Pilar. Ni Alma ang Ilocania, sakop ni Digo Silang. Nagkumbati sa Batangas, bando ni Kapitan Malvar. Pilipino, wag yun tao'y daghanan. Tungod kay dunay daghang sip-sip natong kababayan, itugan ang hideout sa among katipunan. Napatay si Bonifacio, kaming uban na court martial. Itakas ang Amerikano, napildi ang katsila. Kami ihatagan sa Commonwealth nga pagbangga. Apan wala madugay, nadaot lang kadto. Tungod kay mi sobra ang batasang politiko, tungod kay mi sobra